So kini mga igsoon gikutlo nato ni sa basahon sa Marcos kapitulo 12 28 ngadto sa 34 og akong gihangyo ang tanan nga manindog ta, no? Og atong dunganan pagbasa kining balaan nga pulong sa Ginoo. Kaya ron manuhot-suhot na mutuhop na sa ato ang huna-huna og sa atong kasing-kasing sa panahon nga kinasing-kasing sa atong pagbasa sa maong pulong sa Ginoo. Okay? So atong basahon pag-una ang bersikulo 28 sa kapitulo 12 sa Marcos nag-ingon, ang usa sa mga iskriba miduol og nakadungog kanila nga naglantugi og sa iyang pakakita nga maayo ang pagkatubag niya kanila, nangutana siya kaniya, unsa man ang sugo nga labaw sa tanan? Si Jesus mitubag, ang sugo nga labaw sa tanan mao kini, pamati o Israel ang Ginoo nga atong Dios, ang Ginoo usara. Og higmaa ang Ginoo imong Dios sa tibuok nimong kasing-kasing, sa tibuok nimong kalag, sa tibuok nimong salabutan, ug sa tibuok nimong kusog. 31. Ay kaduha mao kini, higugmaa ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Wala na laing sugo nga labaw pa kadako kay niini. Unya ang iskriba mi kaniya, husto ka magtutudlo tinuod ang imong giingon nga ang Dios usara. Wala na laing gawas kaniya. Ug ang paghigugma kaniya sa tibuok nga kasing-kasing ug sa tibuok nga kasalabutan ug sa tibuok nga kusog. Ug ang paghigugma sa silingan sama sa kaugalingon kini labaw pa kaayo kaysa tanan mga halad nga sunugon ug uban mga halad. Sa pagkita ni Jesus nga maalamon ang iyang pagtubag, siya mingon kaniya, ikaw dili layo sa gingharian sa Dios. Ug humani adto wala ni nangahas pagpangutana kaniya. At magampo ta atong duko atong mga ulo, ato ipiyong atong mga mata, magampo ta sa Ginoo. Amahan mo nga langit nun, salamat Ginoo. Nga ikaw Ginoo sa kanunay nagpakabana gyud sa imong katawhan. Salamat Ginoo Lord God nga imo kini silang gidala dinhi nining imuhang iglesia. Nga hapsay malinawon ug walay mga kakulian. Nagpasalamat ako Ginoo sa ilang mga tagsa-tagsa ka kinabuhi. Ug labaw sa tanan, ikaw akong gipasalamatan Ginoo sa among pagkadiyos, sa imong pagkadiyos among kinabuhi. Gipasalamatan ka namo Ginoo sa imong gugma, grasya ug kaluoy nga imong gibubo sa matag usa. Salamat usab Lord sa imong provision, protection o guidance nga padayon nimo nga gitagana alang sa matag usa Ginoo. Lord, ining haponon nagampo ako Ginoo God nga ang imong balaang espiritu magapatuliwala kanamo. Aron magatudlo kanamo, magahikap sa imong kasing-kasing, makahatag kanamo og kaalam. Aron makabaton kami kahibalo sa imong mga pagtulon-an kun unsa man ang mensahe nga imong ipadangat kanamo nining haponon. Amahan namo nga langit nun, salamat gayud sa tanan nga imong gihimo sa among kinabuhi. Gamita lamang kining imong alagad nga mahimong tigpamaba sa imong pulong ato sa imong katawhan. Tabo ni ako sa imong krus, Ginoong Hesus, aron ikaw ang masintro sa ilang tagsa-tagsa ka kinabuhi. Ug ikaw mahimaya, ikaw mapasidunggan, ug ikaw ang daygon ug himayaon sa ngalan ni Ginoong Hesus kini ang pagampo. Amen ug amen. Malingkod ta mga igsoon. Okay. So kini nga mga panghitabo kining nag-istoryahay na ni sila, no? Ang si Ginoong Hesus ug kaning mga Sadusiyo, ang mga Parisiyo, ang mga eskriba, no? Kini nahitabo ni mga igsoon sa Miyerkules sa simana sa Pasyon. So kung atong tan-awon, Miyerkules ni siya, nanay ni siya sa middle, sa last week siyang kinabuhi. No? Og naglangkob kinigikan pa sa katapusan, sa atong niagi nga pagtulunan sa Kapitulo 11, niya kini magpadayon ni sa adlaw nga Miyerkules nga mga pagtulunan sa tibuok hangtod sa Kapitulo 14, sa umaabot. So, dinhi atong makita nga si Ginoong Hesus sa tibuok adlaw ang iyang presensya didto gayud midominar sa templo nga diin nagpahilom sa mga leader sa relihiyon, no? Kailan mo ana? Kaning mga Parisiyo nga motuo og pagkabanhaw, ang mga Sadusiyo nga dili motuo og pagkabanhaw, ug ang mga eskriba, ang mga tigbuhat sa balaod, no? So mao ni ang
tulo ka dagko nga pundok nga naglangkob sa gitawag nato og Sanhedrin. Ug sa ato pa ni mura ni siya og assembly or congress, no? Nga naa ang mga pundok nga diin mo ang maghimo sa balaod. Unya dinhi ato makita nga kini ang katapusan si Mana siyang kinabuhi diin ang mga leader sa nangagi nga atong pagtuon mga leader sa mga relihiyon nagsulay sa pagbitik kaniya, no? Pinaagi sa mga pangutana, mangutana nga nangutana sila bahin sa buhis, bahin sa pagkabanhaw ug bahin sa otoridad. Usa kini ka komprontasyon nila, no? Nga daghan ang mga pangutana nga ilang gihatag ngadto ni Ginoong Hesus. Lain kini mga delegasyon nga gipadala sa Sanhedrin, no? Nga maura gyud ang tumong og tuyo mao ang paglaang ug paglitag ni Ginoong Hesus. Gigamit nila ang mga pangutana kay ron og masayop sa Ginoong Hesus pagtubag, himuon nila kini nga hinungdan o basihan nga kini si Ginoong Hesus ilahang dakpon o ilahang hatagan og sayop, no? Nga o mga sayop man siya sa pagtubag sa mga pangutana. Kung atong makita dinhi kaning mga Parisiyo, mga Sadusiyo ug mga Eskriba, grabe ni sila motuon sa pulong sa Ginoo. Grabe ni sila pag-abot dinha sa mga balaod. Nag-eskwela na yung uban sa Gamaliel School, no? Ang pinaka elite nga eskwelahan sa unang panahon nila ni Pablo. Nga diin grabe ang ilang pagtuon dinhi sa maong sa balaan nga pulong sa Dios, no? So atong makita dinhi sa Marcos 12:13, ningon dinhi unya nagpadala sila ngadto kaniya og pipila sa mga Parisiyo ug pipila sa mga Herodianon aron sa pagbitik kaniya sa iyahang pagpanulti. So walay lain tuyo nila ang ilahang pagpangutana ni Ginoong Hesus, gilabay nilang pangutana ngadto kaniya. Ang ilahang rason gid, ang ilang katuyuan mao gid pagbitik ni Ginoong Hesus. Ilang pangitaan og sayop sa Ginoong Hesus aron duna sila basihan nga sila iyang taralon dito sa hukumanan. So giingon din nga naay Parisiyo naa sa mga Herodianhon, no? Ang ako lang na nahibulungan ako nga kining Parisiyo, kining Sadusiyo ug Herodianhon dili gini sila mag-abot, dili gini sila magkasinabtanay, kontra ni sila. Pero sa dihang nausa ang ilahang tumong og tuyog tinguha nga pagpukan ni Ginoong Hesus, nagkasinabot sila, nagkakunayb sila, nagkuyog sila didto ngadto sa templo aron pagsuway ni Ginoong Hesus nga maligas ug masayop sa iyahang mga pagtubag. So ang unang delegasyon mao ni ang ngadto kang Ginoong Hesus mao ang grupo sa Parisiyo ug uban sa Herodianon nga ako nag-ingon kontra panagkayusa. Gisulayan nila paglingla si Hesus pinaagi sa pangutana bahin sa pagbayad sa buhis sa atong naagi natun-an. Mahitungod kini sa buhis nga diin sa panahon kini ni Caesar. Apan kay si Hesus nasayod man ta sa ato ng pagtuon karon kay kita nahibalo naman igo naman tang gabasa, igo man tang gasunod kun unsa mga pagtulunan. So nasayod kita nga ang kining mga tawhana nagtuon sila ang kasagaran ani wala gid motuon nga si Ginoong Hesus ang Mesiyas. Even up to now, nagpaabot sila kano sa moabot ang Mesiyas. So dili sila mutuon ni atong panahon na. Wala gina sa ilahang bokabularyo nga si Ginoong Hesus mao ang Dios, no? So dinhi iyang gitubag. Sa simple lagi kay pagtubag niya, nangay siya sinsiyo iyang gipatanaw kinsa nga dagway niingon sila nga si Caesar. So ang gitubag ni Ginoong Hesus kay nangutana mo sila katarunganon ba nga mubuhis og dili, no? So moingon gani si Hesus og dili, moingon sagsag oo, kontra niyan duha. So wa siya kapaingnan kun dili iyang pangayuan og ebidensya dili gikan niya kun dili gikan niya atong mga tawhana kay aron iyang mapakita nga unsa gyud ang angay nga tubag sa mga pangutana. So gitagaan sig kanang usa ka denaryo dagway ni Caesar nung niingon siya kisang ni nga dagway ni sila Caesar. Ihatag ni Caesar ang iya ni Caesar ug ihatag sa Dios ang iya sa Dios. So wala sila nahimo. Dili sila kagukod, dili wala man mo sipyat si Ginoong Hesus, man wala sila mahimo tungod kay ang tubag gibalik ni Ginoong Hesus ngadto kanila. Kay nahibalo man si Hesus nga ang katuyuan nila mao lamang ang paglaang o paglitag ni Ginoong Hesus nga masayop siya. Marcos 12:17 nagingon busa si Hesus miyon kanila, bayrin ninyo si Caesar sa mga butang nga iya ni Caesar ug ang Dios sa mga butang nga iya sa Dios ug nahibulong sila pag-ayo. So, unawa na ilang hununa nga ilahang laangon ulit agon. Nya ang ikaduhang delegasyon ani mao ang mga Sadusiyo. So akong giingon, ang Parisiyo tuog pagabanhaw, ang Sadusiyo dili mo tuog pagabanhaw.
Gisulayan lang si pagbitik si Ginoong Hesus pinagi sa pagpangutana bahin sa kaminyoon ug sa pagkabanhaw, no? Ningon ni na sa Marcos 12:19 magtutudlo si Moises nagsulat alang kanato nga kun ang usa ka tawo mamatay ang iyang igsuon nga magpabilin og asawa nga walay anak, ang maong tawo kinahanglan mga asawa sa byuda ug maghatag og liwat alang sa iyang igsuon. So iyang gipakita dinhi ang iyang hingpit gyud nga kaalam. Kay ang tumo og tuyo nila ipaprobar nila ni Ginoong Hesus kay pito man ni sila ka nagsuon nga naminyo nining usa ka babae. Gipaprobar nila nga kinsa man ni nga asawa inigabot unya dito sa langit. No? Kinsa may mo claim ani? Magrapol ba ni sila, magguan ba ni sila, magsabot sila kisa gyud tag-iya. So wala gyud na sa ilang huna-huna, no? Wala gyud na silang huna-huna nga dili na mao ang mahitabo. Tungod kay una sa tanan, nagunahuna sila nga malangit sila, malangit kato sila. Nung muna'y pangutana, nga naging ko sila og adto niya sa langit. Kisay tag-iya. No? Sigurado na gyud sila siguro nga malangit. No? Pero gingon din sa Marcos 12:24 si Jesus mitubag kanila dili ba mao kini ang hinungdan nganong nangasayop kamo nga kamo wala masayod sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Gisig-ingnan ani niya ang katong magtutudlo sa balaod kini mga Parisiyo ug Sadusiyo nga maalamon ginud mahitungod na og pamalaod ug mahitungod pagyud sa 5 books of Old Testament nga gitawag natog Pentateuch or Torah, no? Mao ni ilahang gitun-an. Kay ningon sa 25 kay inikabanhaw na sa mga tao gikan sa mga patay dili na sila mga asawa o mamana pa kundi may sama na sila sa mga anghel dito sa langit, no? Usahay sad sayop ni ang pagtan-aw dinhi o pagsabot ni mong bersikulo mga igsoon. Mao nang makakita kag mga anghel nga naas panganod nga naipako nagsige anak heart, no? Kay ang ilang pagtuo dinhi nga inigkamatay nato mahimot ang anghel. Apan klaro og tataw kayo nga giingon dinhi nga mahisama sila sa mga anghel dito sa langit. Giun sa Manila gingon pag Ginoong Hesus, maisama sila sa mga anghel nga dili na magminyo. Kay dito sa langit wala nay kasal. Ang kasal diri ra nas kalibutan, diri ra tas kalibutan gihigtan inigwa na ta ana o ana free nako. No. I mean mao na dias kami nyoon gingon din nga unsa man ato ang audience kami nyoon atong paghural nato nga till death do us part, no? So sa ato pa ug wala na mubulag na kanato ang kamatayon, wala na tay connection sa atong asawa, sa atong bana. So mao na ang mahitabo niya na wa sila masayod ingon sila kisa maning asawa unya didto, no? Ang gitudlo ngon didto sa langit wa man sila mingon didto, no? Kay sigurado gito didto, no? So mao na ang ikatulo mga igsuon mao ni ang atong mabasa sa Marcos nga aton gitun-an karon, no? Diin ang usa ka iskriba kaning magbabalaod, himo og balaod nga magtudlo sa reliyosong balaod ug ang ikatulo nga pundok nga naglangkob sa Sanhedrin. So tulo ni kadagkong pundok, Parisiyo, Sadusiyo, kaning iskriba, gisagulan sa Herodians. Kining usa ka tawo sa gikan sa Sanhedrin nga naa sa pundok sa mga iskriba, nagbarog sa ug naminaw sa debate ug nagulat sa higayon nga pangutana aron pagbitik kang Hesus. Ug kining maong pangutana bahin sa labing dako nga sugo misantop siyang una sa iskriba ug mao nga iyang kining gipangutana kang Hesus ug dinhi magsugod ang atong pagsugod ining atong mga bersikulo nga atong gitun-an. So sa ato pa ningon dinhi sa bersikulo Marcos 12:28 ang usa sa mga iskriba miduol og nakadungog kanila nga naglantugi, no? Ug sa iyang pagkakita nga maayo ang pagkatubag niya ni Hesus kanila nangutana siya kaniya unsa man nga sugo ang labaw sa tanan. So kung atong paminawon ang tuyo aning maong iskriba mao ang pagbitik ni Ginoong Hesus nga gipangutana siya og mga pangutana nga sama sa gihimo sa mga uban niyang kaubanan. Apan kung atong tan-awon legitimate ang iyang pangutana, no? Kini nga klase sa pangutana kadunay nga gidebatihan sa mga rabay tungod sa kay adunay 600 o 613 kasugo sa balaod ang pangutana asa nini ang labing mahinungdanon, no? Imagine may gani kay dili na parehas ato karon nga magsige tagbantay anang 613 nga balaod, no? Sila dito grabe kayo. Kuan kay sila kanang pahit kanang devoted gid sila ana. Kini usa ka lehitimo nga pangutana makatarunganon apan sa ilawom ni anak pangutana adunay usa ka butang nga mas laom pa, no? Mao ni ang balaod. Ang 613 nga mga sugo mo'y sentro sukaranan nga bahin sa tradisyon o balaod sa mga Hudiyo. So tradisyon
ug balaod sa mga Hudiyo dili sa Ginoo. Klaro jud ni kayo nga naghulagway sa relasyon pakisaad tali sa Dios ug sa mga Hudiyo mao ni ilahang ginahimo kay nagpakita man ni sa ilahang pakisaad sa ilang relasyon ngadto sa Ginoo. No. So kining maong balaod mga igsuon, mga sugo ni sa 613 gitawag og mitzvot, no? Gitawag ni og mitzvot diha sa Torah, katong gingon nga 5 ka libro, first 5 books sa kani sa Biblia. Ang una nga basahon ning Biblia mao ni ang gisulat ni Moises. Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers ug Deuteronomy. No, mao na ang Torah, mao na ang 5 books, no. Nya dinhi naani sa Old Testament ug usa kini ka comprehensive ang ilahang balaod. Comprehensive kayo nga balaod sa Biblia nga naglangkob sa 200 ang 613 ang 248 usa ka positibo nga aksyon, no. Ipasabot na positibo. 248 mao ni ang mga sugo, no. Mao na positive. Ang 365 sa negatibo mao ni ang mga pagdili, no, nga ayaw ni di ni buhata mga inana. Ang usa sugo gito command sugo sa balaod manghimo sa mga Hudiyo. Ug ang 365 mao ang mga puro nga pagdili, no. Kini naglihok og isip usa ka gigambalay ni ilang gihimo nila ug mao ni ilang gitan-aw sa usa ka balaan, no. Espirituhanon nga kinabuhi gipuy-an nila. Gikan sa Torah kini naglangkob sa tanang aspeto sa kinabuhi lakip na ang ritual nga gihimo sa mga Hudiyo, katilingbanong hustisya ug relasyon sa Dios. So kuan kayo kanang unsa bay nga ani napo man ni kasugo na gi-extract sa nila sa 10 commandments nahimo nang 603 ka gidaghanan lagi ilang naglisod nga tas napo, no. Grabe kayo gidaghan pag yun. Anyway, samtang kini nga nagistorya nila si Jesus usa ka escriba nga kadaghanan kanato pamilyar sa dugay na panahon may tungod ni ingon kita nga gisultian usab ni Jesus kun unsa ang labing mahimdanon o kinahanglan nga kita mamati ug mabinantayon sa pagsunod sa iyang gisulti. Kay kani sila di maginimutuon ni Ginoong Hesus. Mao ni nga sa atong pagbadayon sa pagtuon sa Marcos 12:28-34 dinhi atong makita ang duha ka atulo ka punto pagtulon-an nga mapadayag gyud ang kaalam ni Ginoong Hesus ug walay makatupong ug walay makalabaw kaniya. So una, ang atong una pagtulunan walay makatupong ug makalabaw sa Dios. No? Ang ikaduha na ang paghigugma sa uban timaan sa imong gugma sa Dios. Ang ikatulo, lakang sa pagsabot ngadto sa pagtahan o pagsurrender. So dinhi atong tan-awon ang una. Walay makatupong o makalabaw sa Dios. Marcos 12:29 ngadto sa 30 nagingon kini ang unang tubag ni Ginoong Hesus ining mga pangutana sa eskriba. Si Hesus mitubag ang sugo nga labaw sa tanan mao kini. Pamati o Israel, ang Ginoo nga atong Dios, ang Ginoo usara, no? Og higugma ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok nimong kasing-kasing ug sa tibuok nimong kalag ug sa tibuok nimong salabutan ug sa tibuok nimong kusog. So atong makita ang unang bersikulo nga gitudlo ni Ginoong Hesus sa 29, Marcos 12:29 ningon siya ang tubag ni Ginoong Hesus, ang sugo nga labaw sa tanan mao kini, no? Pamati o Israel. Intro palang daan ang pulong pamati na ana. Gi-address ngadto sa Israel tungod kay kini sila mao ni ang mga Hudiyo nga naghimo nining comprehensive kayo nga mga balaod, no? Kaning 613. Igugma ang ingon dinhi nga ang sugo labaw sa tanan mao kini pamati o Israel, ang Ginoo nga atong Dios, ang Ginoo usara, no? Ana nimo makita nga sa giprepararan ni Ginoong Hesus ni daan ang tubag niya iyang giunhan og pagpadayag sa mga pagtulunan sa mga Hudiyo sa Old Testament ang gihimo, no? Sa mga Hudiyo ug sa mga Israelitas. Kining pag-ingon dinhi nga pamati o Israel, gi-address ni tibok Israel, gipaila usab ni Ginoong Hesus niadtong nangutana niya nga eskribo, niingon siya nga ang Ginoo atong Dios tanan. Walay gipili. Ningon siya ang Ginoo usara. Nagsangyaw si Ginoong Hesus niadtong mga magbabalaod nga wa gyud intaw makasabot sa ilahang kinabuhi, no? Si Jesus nagsugod dili sa usa ka buluhaton, kundi usa ka theology.
Iyang gihatag. Nga gikutlo niya ang Shema, gitawag ito Shema, no? Sa Hebrewanon. Ang Shema nagkahulugan og pamati, no? Makita nato sa giuna, ningon siya ang sugo nga labaw ni mo ni pamati o Israel, gitawag ni nato og Shema. Gikan sa Hebrewanon, no? O kini sagad giisip nga usa ka tawag sa paglihok o pagsunod. Sa Deuteronomio 6:4-5, kapitulo 6:4-5, nagpahinom nung kanato nga ang atong katungdanan ngadto sa Dios nagagikan sa kung kinsa ang atong Dios. Dili nagagikan kani gipasabot ni nga dili nagagikan sa mga balaod nga imong gipundar, dili nagagikan sa mga pagtulunan nga imong gihimo, kundi ang atong pagsunod kaniya kung kinsa gayud siya, no? Ningon diha pamati o Israel ang Ginoo nga atong Dios usara ka Ginoo. Ang ikalima ana ningon siya ug gigugmaa ang Ginoo nga inyong Dios sa tibuok ninyong kasing-kasing, sa tibuok ninyong kalagog, sa tibuok ninyong kusog. So susama ni sa bersikulo 30 sa Marcos 12, no? Ang mga pulong gikan ining maong basahon mao ang Shema nga adlaw-adlaw nga pagsugid sa Israel. Nga ang matinumanon nga mga Hudiyo mag-recite nining maong pulong. Pamati o Israel. Mao ni ilang mga pagampo, paagi lang sa pagampo mga igsuon nga i-recite ni, isulti ni sa mga Hudiyo sa buntag, inighapon ila sa ning i-recite sa tibuok nilang kinabuhi. Kada adlaw ginahimo ni nila, gibalik-balik ni nila nga mao ni ang ilahang pinakabalaan nila nga mga pagampo ngadto sa Ginoo. Ingon din nga pamati, no? Pamati o Israel, ang Ginoo nga atong Dios, ang Ginoo usara. So nasayod si Ginoong Hesus nga kining maong linya sa pagtulunan mao ni ginahimo nila sa Torah. Mao ni kinabuhi sa mga Hudiyo. So iyang gihatag daan kay ang tuyo aning maong iskriba mao man ang pagpangita og panahon o muligas o sayop nga pagtubag ni Ginoong Hesus. Apan dinhi giuna niya ang pinaka sagrado nila nga pulong o pagampo nga ilang ginahimo na buntag gihimo sa na nila pagkagabi. Mao na ilang gibalik-balik og sulti, gi-recite na nila. Ang uban ana ila nang gisuwat, gibutang na silang agtang. Ang agtang kanang naanay gitawag natog phylactery nga dunay murag box gamay ilang iana ikot silang ulo. Katong mga pulonga ila nang gisulod niya, ilang gidadala. Naa sa hawak, naa sa bukton ug naa sad sa ilahang doorpost. Mao na ilang gihimo. Ila na gitan-aw dinhi nga grabe kagamhanan siguro ni nga pulong, no? Pero way laing labaw makagagahom ang Dios. So dinhi ang mga pulong gikan sa Deuteronomio mao ni ang gitan-aw sa mga gihimo sa mga Hudiyo nga sila matinumanon gayod mag-recite niini buntag ug gabi. Ila ning gipatik silang panumduman ug ilang gilangkob ang tibuok nilang kinabuhi niini. Mao ni dinhi si Ginoong Hesus ni sulod pagtubag sa maong pangutana, no? Ang Hebrewanon nga pulong Shema ug kini wala lamang magpasabot nga pasagdan ang mga pulong, mga tingog nga mosulod sa atong dalunggan, apan kini nagdala og idea sa mga Hudiyo nga paminaw. Pamati, Shema, pamati ni sa Hebrew. Pamati, paminaw sa tuyo niya inubanan usab ni nga pagtubag, no? Masulundon nga pagpaminaw o pamati ang gihimo nining maong Hudiyo kay mao nilang pagampo nga ngadto sa Israel, ngadto sa Dios, no? Kay sa unang panahon wala pa man si Ginoong Hesus. So ang ilang giimpuan ang Ginoong Dios, ang Amahan. Sa ilang pagsulti, si Jesus wala lamang naghatag og impormasyon, no? Dinhi ang gitubag ni Ginoong Hesus. Wala siya maghatag og impormasyon apang nagtawag siya og atensyon niadtong mga tawhana. Pamati, hunong, paminaw. Muna iyang gihatag. Gi-reflect niya dito sa ilahang gisigrisay sa matag adlaw. Mao nang igo sila dito tanan, no? Nya mao ni ang gingon din ang Ginoo nga atong Dios, ang Ginoo usara. No? Giklaro kini, gibalik niya. Usa kini ka deklarasyon mga igsoon sa pagkamaunungon. Ang Ginoo usara, dili mabalhin, dili usa sa kadaghanan, kay daghan man tang mga daghang mga katauhan nga daghan kay sila Dios, no? Naamang gyud sa kalugar nga
Mutuo man sila, dili man sila maingon nga dili ko mutuo ana. Dili sila maingon nga dili sila mutuo ni Ginoong Hesus. Apan himuon niya nga Ginoo uban sa mga Ginoo nga daghan ilang gibutang. Ikapila na pila ka libo, no? Ingon ana, wala dili sila mo balibad. Ug dunay ingon nga kanimo ni tuoan nimo Ginoo. Sige, tuo ko na. Lord Jesus Christ, Lord na. Pero ari na iapil ako sa mga Lord nga kung gitapok. So ingon niya na, no? Ang Ginoo nga atong Dios, ang Ginoo sara, usa kini ka deklarasyon nga maunongon. Dili kini bag-ong kasayuran alang sa mga tigpaminaw kay mao ni ilahang gisigig balik-balik. Kini mao ang pagsentro, pag-usab sa tanan nga ilang nahibaw-an. Mao ni gihimo ni Ginoong Hesus aron mausab ang ilahang gihuna-huna, mausab ang ilang gituhuan, ang ilang nahibaw-an nga mabalik sila sa sentro diin mao ang Dios nga matuod, no? Bersikulo 30 nag-ingon, og higugma ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok nimong kasing-kasing ug sa tibuok nimong kalag, ang tibuok nimong salabutan ug sa tibuok nimong kusog. Na. Pusa ta. Kay kutasan ko. Gibutang dinhi kasing-kasing, kalag, salabutan ug kusog. Mao ni naglimi nato. Mao ni ang tanan nga anaa ka nato, no? Wala mo ingon si Ginoong Hesus nga higugma ang Dios sa imong relihiyon, no? Wala mo ingon si Ginoong Hesus nga hatagi ang Dios sa matag Domingo kung ikaw anaa sa kalingawan. Apa na yang gingon higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tanan. Bisan asa ka, unsay imong gibuhat, unsay imong posisyon, unsay imong kahimtang, higugmaa ang Dios sa tanan. Dili partial, dili seasonal, dili Domingo sa buntag, tanan ang giingon dinha, no? Ug dayon gibutang dinhi ang upat ka butang. Una, sa tibuok mong kasing-kasing. Ngano man? Tungod kay ang kasing-kasing sa pinulungan sa Biblia dili lang ni emosyon. Kini ang sentro nga nagkontrol kanato ang dapit sa mga tinguha o mga desisyon ug ang lawom nga pahimutangan sa kung unsa gayod ang imong tinguha sa imong kinabuhi. Mao na ang atong kasing-kasing. Ug sa Biblia na kani atong kasing-kasing the most deceitful part sa ato ang lawas. Ang pulong dinhi mao nga niphes sa Hebrewanon nagpasabot kini nga imong kinabuhi, atong kinabuhi. Ang atong kasing-kasing mo nagdala sa atong kinabuhi, no? Importante kini sa atong kaugalingon, sa atong pagkatao, sa lain pagpakasulti kini dili mahitungod sa pagdugang sa Dios sa imong kinabuhi, dili mahitungod sa kun dili mahitungod kini sa pag-orient, redirect, no? Ang ato ang gituhuan, ang atong kinabuhi para kita makapadayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Ang ikaduha diha nga pulong sa tibuok nimong una-una. So dinhi gidugang ni Ginoong Hesus ang usa ka butang nga wala malakip sa original nga katong atong gimension sa Shema. Kay wala man ni siya mabutang dito sa una-una. Sa century ang Hudiyo mga magtutudlo sagad nga naghubad sa kasing-kasing nga naglakip sa labutan. Giapil nila paghubad nila ang kasing-kasing dili lang ato ang kinabuhi kundi apil ang atong salabutan. Apan dinhi tataw nga giklaro ni Ginoong Hesus aron ilang mahibaw-an nga ang imong mga hunahuna o atong mga hunahuna iya sa Dios. Dili gikan diri sa ato ang kasing-kasing. Mga pangutana iya sa Dios. Pagduha-duha, propesyon, kahanas, paghimo og desisyon o pagsulbad sa mga problema, dili ato iya sa Dios. Mao nang gi-emphasize ug maayo ni Jesus, no? Ang paghigugma sa Dios sa tibuok sa nimong hunahuna pagsabot kini nga muhunong kita sa pagbalhin sa atong pagtuo ngadto sa pagkareliyoso diin nga anaag yun ang imong hunahuna. Nga imong ibutang nga bisan pa man unsa ang imong stand sa imong pagtuo hinumdum nato nga iyaha ang tanan. No? Gingon sabi ni mahitungod sa kusog sa tibuok mong kusog ug sa tibuok mong kalag. Ang imong kusog o ang atong kusog, ang atong oras, ang atong resources, ang physical mao ni dili gihapon ay ato. Masukod nga mga butang sa imong kinabuhi. Iya sa Ginoo. So ang pangutana, sa tibuok semana, nato nga trabaho, Monday to Friday, hangtod sa Saturday, ug doon na magani ang uban wa may Saturday and Sunday. Pero ang kasagaran Monday to Friday, nya naa sa Saturday, nya din sa Domingo, mo fellowship ta.
So ang pangutana sa Domingo, inigabot sa Lunes sa buntag, asa man ang atong kusog. Usay magtan-aw ta, gikan ba Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, trabaho ko Sabado, Domingo, fellowship ko. Pagka Lunes, kining pangutana mga igsoon, depende rin yun kung unsan yung pagsabot. Ini ka Lunes, asa man ang imong kusog. Wa na zero. Di ba? No? Ang pangutana din mga igsoon mo balik gyapon ta sa Ginoo. Pag pangutana din nga Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes imong trabaho, pagka Sabado trabaho, pagka Domingo fellowship, pagka Lunes asa ang imong kusog? Ang atong kusog didto sa Ginoo. My strength comes from the Lord. So bisag unsa pa kahago sa imong trabaho tibok semana, inigabot sa Lunes mangutana tag asa man imong kusog? Agikan sa Ginoo. Kay wala ang Ginoo, wala tay mahimo sa atong kinabuhi. No? Si Jesus wala maghatag kanato og bag-ong palasunon, o additional burden. Gihatagan kita niya og bag-o nga pamaagi pagdala kanato nga kita mas sentro ngadto kaniya. Dili kini usa ka sukdanan sa pagpasundayag nga pagkabot, kini usa ka orientation nga nadawat nato. Si Jesus wala magingon buhata ang labaw pa. Wala siya moingon ni ana. Siya nagingon sugdi dinhi. Wala siya moingon nga go, buhata pa. Paningkamot, puni pa ng imong kusog, imong kadasig, imong pagtinguha. Wala siya mo ingon niya apan ang iyang ingon, sugdi dinhi. Pagsugod kung asa ka karon, no? Magsugod ta sa ato kinabuhi ni Kristo, magsugod ta sa ato ang pagkinabuhi sa Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes ug Biyernes, hanto na sa mubalik ang Lunes. Kaya ang atong kusog dili ato kundi iya sa Dios. Pasagdi nga siya ang una nga magpanglihok sa atong kinabuhi. Siya ang maguna tungod kay siya ang Dios nga dili mabutan og tao, no? Dili ba ta magbuot kuno sa buhaton. So ang pangutana ni unsa ang naa sa sentro. Sa atong gisigutan karon, way lain tang gitumong kundi nasayod kita kung asa gid nato dad-a ang atong kinabuhi ug asa ta dad-a sa Ginoo padulong ngadto sa sentro nga diin mauna ang iyahang kabubuton. Di ba? Ang pinaka-safe nga lugar dinis kalibutan mga igsoon, dili diha sa magbungbong kag putaw dis mong balay aron di ka mahilabtan, magtukod kag pinakataas nga building kadto ka taas aron dili ka walay mag-among-among, kundi ang pinaka-safe nga lugar dinhi sa kalibutan para sa atong kinabuhi, mao ang center of the will of God. Mao na lugar mga igsoon nga di ta angay mabalaka. Kung anaa ka sa sentro sa kabubuton sa Ginoo, dili ang atong kusog, dili atong paninguha, dili atong paningkamot, dili atong padayon, kundi ang Ginoo mo'y naghatag kanato sa maong mga panginahanglan, ilabi na gid sa atong kusog. So dinhi ang iskriba mga igsoon mobalik ta kadto sa pangutana unsa nga sugo ang labaw sa tanan. Pero og atong tanaw ang iskriba wala mingon unsa nga sugo ang una. No? Nga gihatag sa Dios. Siya nang utana og usa ka pangutana nga iyang gigambanay ang priority. Unsay importante nga sugo, no? Gusto niya mahibaw-an ang panguna nga katungdanan sa tao, sa matag tawo nga gibuhat sa dagway sa Dios. Mao kani ang gustong mahibaw-an sa iskriba ug nangita siya tubag gikan na Ginoong Hesus. Atong hinumduman unsa ang iyang pangutana? Ningon siya unsa nga sugo ang labaw sa tanan. So ang pinakalabaw sa sugo. Kini iskriba mga igsoon, mga eksperto ni sa balaod ug si Hesus nga nahibalo na kaayo sa mga butang sa balaod na giiyan ning intriga, no? Gikuan niya, gisuwayan sa niya ang mga iskriba. Ya, walay nahibalo sa mga motibo nila apan ang pangutana sa iskriba dili madumtanon. Kay sa tanan mga nangagi sa pagsulay ni Ginoong Hesus, ang mga pangutana sa Sadusiyo, ang pangutana sa mga Parisiyo, puro gina nga nagbutang niya og laang og litag para siya nga matupawak sa bungaw sa kalautan, no?
Ang iyang pangutana sa eskriba dili madumtanon kaysa ubang pundok nga nag-una kaniya. Ug ato sa hinumduman, mahigugma lamang kita sa Dios, dili tungod sa ato ang kaugalingon, mahigugma kita sa Dios gikan sa kasing-kasing tungod kay si Ginoong Hesus naghatag kanato og bag-ong kasing-kasing. Mao ni iyang gi-impress kadto, gipakuan niya sa mga Diyo. Mahigugma kita ngadto sa Dios gikan sa kasing-kasing tungod kay si Ginoong Hesus naghatag kanato og bag-ong kasing-kasing. Kay wala pa, dili kita mo bati niya na. Kini atong nadawat pinagi sa Espiritu sa usa ka hingpit nga naghigugma sa Dios, puli ka nato. Kinsa man ang nahigugma sa Dios, puli ka nato, si Ginoong Hesus. Siya ang nahigugma alang ka nato. Dili kita ang nahigugma sa Dios. Tungod kay kita una nga gigugma sa Dios ug siya ang nahigugma alang ka nato ug ang iyang gugma iyang gipadangat ngadto sa man alang ka nato, dili ato wala tay ato. Iyang gigugma ni Ginoong Hesus sa tibok niyang kasing-kasing, luyo sa pagkaguol, kasakit o kadugmok sa iyang kasing-kasing didto sa Getsemani. Sa diyang nagampo siya ngadto sa Dios, iyang giampo iyang mga katawhan, iyang mga tinunan, iyang giampo ang kalibutan, iyang giampo ditong higayuna kay nasayod siya, mao na lang kato ang katapusang adlaw siya kinabuhi diri sa kalibutan. Iyang giampo, gihangad ngadto sa mahan ang tanan sa dili pa siya mawagtang. Mao ni gigugma ni Ginoong Hesus sa tibuok niyang kasing-kasing, luyo sa kadugmok siyang kasing-kasing didto sa Getsemani. Sa tibuok niyang kalag, pinaagi sa pagtugyan siyang kinabuhi. Gigugma ni ang Diyos, tibuok niyang kalag. Mo man ni atong gikuan dinhi kasing-kasing, kalag, kusog. Mo ni gihimo ni Ginoong Hesus. Ang iyang kasing-kasing nadugmok dito sa Getsemani, dahil tungod sa gugma sa Dios. Sa tibuok niyang kalag, pinaagi sa pagtugyan siyang kinabuhi. Nagpakamatay siya alang kanato. Sa tibuok niyang huna-huna. Ngano man, tungod kay bisan pa man ang mga pagtulunan nga tataw og klaro kayo apan gisalikway siya sa iyang mga katawan ug wala mo ila nga siya ang Mesiyas nga gipadala sa Dios diri sa kalibutan, no? Ug sa tibuok niyang kusog, iyang gibubo dito sa krus sa iyang kamatayon. Ingon ni ana, kining maong mga pulong sa pagtulunan gihatag kaniya nga si Ginoong Hesus may uda nga implo nga naghimo niini. Kay dili ni mahimo nato mga igsoon, iya kining gihimo alang kanato. Ang atong gugma dili gikan nato kundi nahigugma ta sa Dios tungod kay gihigugma ta ni Ginoong Hesus. Ang kanang gugma nga atong gibati ngadto sa Ginoo, iya na dili na ato. Ug iyang gipaambit ang iyang gugma kanato pinaagi sa iyang espiritu aron kita mahigugma sa gugma nga dili gikan kanato. Kini nga gugma atong istoryahan mga igsoon dili ni kaning eros o kanang gugma nga nag-uros-uros, no? Duol ra kay si eros, uros-uros. Anyway, kaning gugma mao ni gitawag og agapaw, no? Mao ni siya unconditional love sa Ginoo. Nga bisan pa man giatubang niya ang kamatayon, ang kasakit, apan gibaliwala niya tungod kay gigugma kita niya sa tibuok niyang kasing-kasing. Dili kini mahitungod sa pagpaningkamot ug maayo, kini mahitungod sa pag-angkla o pag-anchor dito sa usa ka tawo nga dili gayon maano, dili gayon matarog ug dili gayon mawagtang. Ang atong kinabuhi, atong kasing-kasing, atong i-anchor, atong i-angkla nga ni Ginoong Hesus. Tungod kay siya ang tag-iya sa atong kinabuhi. Busa sila si Jesus mingon, hiuma ang Dios sa tanan nimong mga sa imong pagkaikaw, imong tanan o atong tanan. Wala siya magdugang sa iyang listahan nga buhaton. Ang iyang gihimo sa pag-ingon niya, higugma ang Dios sa tanan, sa imong pagkaikaw, sa akong pagkaako, sa atong pagkita. Giimbitar kita niya. Wala siya maghatag og laing listahan, apan giimbitar kita niya sa usa ka kinabuhi nga nabag-o nga iyang gibag-o. Usa ka kinabuhi nga mapahimutang sa iyahang katuyuan. Kini may magdala kanato sa atong ikaduha nga punto nga diin ang paghigugma sa uban timaan sa imong gugma sa Dios. Akong balikon. Akong balikon mao ni ang nagdala nato sa ikaduhang pagtulunan. Ang pagtulunan nato ikaduha mao ang paghigugma sa uban timaan sa imong gugma sa Dios. So tataw kayo nato maklaro kini mao ang pagtulunan nga ang paghigugma nato sa uban mo'y timailhan. Mo'y kamatuoran nga ikaw nahigugma sa Dios. Lisod kay mga igsuon nga
Nahigugma ka sa Ginoo apan wa ka mahigugma sa imong isikatawo. Dili na mo ang sugo. Higugma ang Dios labaw sa tanan ug higugma ang imong mga igsuon o imong silingan. Sama sa paghigugma sa imong kaugalingon. No? Mao na nga naay mga uban mo rason mga igsuon nga sayon ra higugmaon atong mga igsuon, sayon ra higugmaon atong mga atong ginikanan, mga kaila, mga amigo, amiga, atong ang katawhan nga sa atong palibot, sayon higugmaon tungod kay ato silang nakita. Mao na irason nila nga lisod higugmaon ang wa makita. Ang ila gusto to see is to believe na abag yung Ginoo. Gisuwayan nila ang Ginoo. Sa kalibutan, to see is to believe. Pero sa Kristohanon nga kinabuhi, to believe is to see. Kung mutuo ka, imong makita. Apan kung dili ka mutuo, wag kay makita. No? So Marcos 12:31 ngadto sa 33 atong basahon, ang ikaduha mao kini higugma ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Wala na laing sugo nga labaw pa kadako kay niini. Unyang iskriba mingon kaniya, husto ka magtutudlo, tinuod ang imong giingon nga ang Dios usara ug wala nay lain gawas kaniya. Sa bersikulo 33 nag-ingon, ug ang paghigugma kaniya sa tibuok nga kasing-kasing, sa tibuok nga salabutan ug sa tibuok nga kusog, ug ang paghigugma sa silingan sama sa kaugalingon kini labaw pa kaayo kaysa tanan mga halad nga sunugon ug ubang mga halad. Kisay nagtubag ani? Ang iskriba. Mao ni siya ang tao nga sa panahon nga nakiglantugi si Ginoong Hesus ngadto sa mga Parisiyo, ngadto sa mga Sadusiyo, o ngadto sa mga Herodians. Nagpadaplin lang ning iskriba nga naminaw sa ilang paglantugi nga iya nasaksihan tanan nga wala gi makatingog kanila ug walay nakatubag ug maayo kayo ang pagkatubag ni Ginoong Hesus. Ang mga pangutana nga ang ilang katuyuan mong paglaglag kaniya. Kaning tawhana kauban gini sa mga Parisiyo ug Sadusiyo. So makita nato nga naagi ni siya sa simpatiya sa kamaong pundok. Apan dinhi makita nato nga kahibulungan kayo. Iyang gisulti, iyang pamatud-an ang gisulti ni Ginoong Hesus, no? Tungod kay ang giingon ini ang paghigugma sa uban timaan sa imong paghigugma sa Dios. Kung gihigugma nimo ang imong sikaingon, dili na naangay pangutana, nahigugma ka sa Dios. Ngano man, imong gihigugma imong silingan, imong gihigugma imong isikataw, imong gihigugma ang lain tungod kay imong nakita diha sa maong tao nga pareho ra tanan ginama ta susama sa imahe sa Ginoo. We are created by God according to His image and likeness. So walay sarang nga ato ang isalikway ang atong mga kaigsuonan. Bisan pagkontra na nimo, no? Mao na nga ang uban nga mga prinsipyo magtinokmuray gid sila kinsay moadtong impierno. Kay dili man na sila gusto mag-uban kung asa sila dapita. Ambot lang ka mag-away pa ba sila abot dito. Kay tungod wala man sila mahigugma sa ilang isikataw. Gipahayag ni Jesus nga ingon ang ikaduhang kinadak-an nga sugo nga dili mabulag sa paghigugma sa Dios. Nagkinahanglan kini mga igsoon og aktibo pagsakripisyo sa kaugalingon ug pag-atiman. Ana ang kaluoy inuban sa kaluoy ug pag-alagad ngadto sa tanang tawo. Mao nang paghigugma nato sa atong isig kaingon, paghigugma nato sa atong silingan. Andam ta og tagana sa pagtabang niadtong mga nanginahanglan, no? Dili lang sa atong mga kaigsunan nga kita mo tabang mo alagad ngadto usab sa mga ubang tawo, lakip na ang mga estranghero, kanang mga wala ta makaila, dili estranghero nga mga pariner kun dili kanang wala ta makaila, no? Kay usay mingon ta mo tabang di ko ana kay wa ko kaila niya, no? Apan ang pulong sa Ginoo tabang ta sa atong mga silingan, no? Lakip na mga estranghero o kaaway, pagtratar kanila uban sa samang dignidad o kabalaka sa usa alang sa kaugalingon. Parihao na to pagtratar mga igsoon. Ang imposible nga mga aspito nini nga sugo naglakip sa silingan. Mao ni gibutang gina ang silingan. Ang silingan mao ang bisan kinsa nga nanginahanglan og kaluoy, no?
Kanang ingon nga, love your neighbor as you love yourself. Daghan sa pilosopo ana. Siya nga nganong nag-away man mo, nganong di man kagingon man napulong sa Ginoo higugma ang imong silingan. Dili man anak o silingan, ambos mandawi konsolasyon to iya. No? Murason gyud. Dili na mao. Tanan, no? Nga nakinahanglan og kaluoy dili lamang sa duol hantod sa layo. Gihulagway din sa sambigay nga pariyo atong maayo nga Samarianhon nga ang nangagi ang tulo ka buok, ang una ni agi ang Parisiyo, ang ikaduha ang Sadusiyo, ang ikatulo katong Samaritan. Na? Ang katong nag-una intaw nakakita dito sa Tabangonon, puro sila mga nasuwito sa balaod, naa sila sa pundok sa Sanhedrin. Apan pag-agi sa usa ka tawo nga taga Samaria, no? Kay kaning Samaria sa unang mga igsoon sinalikway man ni. Kontra man nila tungod kay mixed marriage mong na dihan dapita. Mao na nga di gina magkasinabot ang Hudiyo, ang mga Jew. Pero ang nitabang sa maong tao ang Samarianon. Ang ilang giila nga daotan, ang ilang giila nga walay ayo, ang ilang gitan-aw nga walay pulos apan ang nagtabang niya na kinagtabang ang usa ka Samarianhon. So walay pili kung kinsa ang gamiton sa Ginoo. Ugban sa mahigugmao nga Dios, no? Kini nga sugo nagsamari ni sa tibuok moral lesson sa atong balaod. Nagsilbi kini nga pundasyon alang sa maayong pamatasan ngadto sa uban. Kining paghigugma sa atong silingan mao ni naghatag og pundasyon, naghatag nig samari sa ato ang pundasyon sa tibuok moral sa balaod. So unsa may atong pagtulo na atong makutlo ni? Atong pagtulo na makutlo ni mao nga magbaton kita og gugma nga magpakita og pagkamabination. Kung balikon. Magbaton kita og gugma nga magpakita og pagkamabination, pagpakabana, pagtahod ug kaluoy sa tanan. Bisan unsa pa ang pagkapamilyar sama sa imong pagatiman sa imong kaugalingon nga panginahanglan, kini nga sugo nagpayano, nagpasayon sa balaod nga naghimo sa practical kay nga gugma alang sa uban nga mao ang kinauyukan, pinakasentro sa Kristohanon nga kinabuhi, ang pagtabang sa atong isig kaingon, atong silingan, no? Dili ang silingan atos tupad. Hasta tong sa Amerika ato nang silingan kay usara ni kakalibutan atong gipuy-an. Taga Mars di na. So gipasiugdan ni Jesus kining suwa ingon nga ikaduha lamang sa pagigugma sa Dios. Nga nahimo nini nga pundasyon sa Kristohanon espirituwal nga kinabuhi. Ang silingan mga igsuon mao ang bisan kinsa nga gibutang sa Dios sa imong agianan. Mao to ang Samarianhon nga naa sa agianan niya apan ang mga katong pari o mga Sadusiyo, Parisiyo nakakita sila panisimang sila. Kay dili sila gustong motabang. Apan gihatag sa Dios ang maong tawo ngadto sa Samarianhon o iyang gipakita ang iyang kaluoy, ang iyang pagigugma sa iyang isig kaingon. Ang sukdanan niining gugma nga atong gisgutan dinhi mga igsuon mao ang paghigugma nga sama sa imong kaugalingon. Kung ato nang batunan ang klase sa gugma mga igsuon nga ang atong paghigugma sa atong kaugalingon, dili kita mutugot nga makapasakit kita og uban sa atong mga kaigsuonan. Kay gingon nina nga sama sa imong kaugalingon, pagpasakit nimo sama ra imong kaugalingon gipasakitan nimo. Kung unsa nimo paghigugma o pag-amping imong kaugalingon, mausab ang imong pag-amping sa imong mga silingan o sa imong isig kaingon. Mao nang mando sa Dios. Nagpasabot kini kay usa ka pag-atiman sa kaugalingon ug pagtahod, no? Alang sa kaayuhan sa uban. Ang paghigugma sa uban mo'y makita nga ebidensya sa gugma sa usa ngadto sa Dios. Nagpakita kini niya nga siya nahigugma sa Dios, mao nang iyang giatiman ug gigugma usab ang iyang gisikatawo. Dili nimo mahigugma ang Dios kung imong gipasagdan o ginumtan nimo ang laing tao. Ang paghigugma sa uban mao ang esensya sa pagtuman sa balaod nga naglihok isip harianon nga balaod nga naghatag og suma total sa tanang sugo nga gihatag sa tao. So unsaon nato pag-apply sa atong kinabuhi? So kinahanglan, no? Intentional. Kinahanglan nga ana nato ang aktibong pagpangita og mga oportunidad sa pagtabang, intentional na siya. Dili kay maghuhatag unsay atong tabangan nya
Inikita pag yun mo na itabangan, mo distansya din ta, maghuwat kog moduol akong tabangan. Dili na mao, dinhi giingon dinhi nga kinahanglan aktibo ta magpangita sa mga oportunidad nga ihatag si Dios kanato sa pagtabang, pagserbisyo ug pag-awhag sa usa ka tawo kada adlaw. Ibutang ay mo kaugalingon sa posisyon sa uban sa dili pa mulihok o maghukom. Ang gipasabot nini, do not judge. No? Ibutang una ang imo kaugalingon ni anang maong kaigsuon nimo, una ka mo hukom. Kay dili nimo mahukman ang usa ka tawo. Ang paghukom sa usa ka tawo iya lamang sa Dios. Sa bersikulo 32 nagingon unya ang eskriba mingon kaniya, husto ka magtutudlo, tinuod ang imong giingon nga ang Dios usara ug wala nay lain gawas kaniya. Eksperto sa balaod ang usa ka eskriba. Nagdaig kang Hesus tungod sa hustong pag-ingon nga ang Dios usara nga nagmatuod sa kinauyukan gyud pinaka-center nga pagtuo sa mga Hudiyo nga nailahan og gitawag nga Shema. Gidaig sa maong eskriba si Ginoong Hesus. The rest, the Sadducees and the Pharisees ug mga Herodians mautoy naglagot, nagdumot ug gustong mopatay ni Ginoong Hesukristo. Apan kining usa ka tawo nga nasayod sa balaod, iyang nakita nga iyang gideklarar, iyang gi-acknowledge nga sakto ang gisulti ni Ginoong Hesus. Kini nga interaksyon nagpasiugda sa talagsaong pag-uyon tali ni Hesus sa usa ka relihiyosong leader. Kay tanang mga relihiyosong leader sa iyang panahon gikontrahan si Ginoong Hesus. Nga sa atong pagpadayon ining mga wali karon atong hibawan hangtod sa iyang paglansang sa krus. Nga nagpamatuod nga ang pagigugma sa Dios ug silingan mas mahinungdanon kaysa mga relihiyosong ritual. Sa uban natong mga tutuo, sa uban natong mga kalihukan sa iglesia ug sa uban natong ipanghimo alang sa Dios, mas labaw ni nga balaod ang pagigugma sa Dios ug sa imong silingan. No? Ganahan kay kung magsilingan ta. No? Daghana ka ninyong silingan pa, no? Ang eskriba nagpamatuod sa pagtulungan ni Jesus, nagpalig-on sa adunay usa lamang ka Dios. Mao ni usa iyang gi-emphasize, usa ka sukaranan nga kamatuoran. Unsay giingon ni Ginoong Hesus? Sa Deuteronomio 6:4, ningon diha, pamati o Israel ang Ginoo atong Dios, usa ka Ginoo. No? Pinaagi sa pag-uyon nga ang gugma mas importante kaysa tanang halad nga sinunog o mga halad. Ang eskriba nagpakita sa iyang espirituhanong panabot nga labaw pa sa ilang gihimo nga mga legalismo. Kay mga legalistic man sila nga mga tao. Kay labi na sila naghimo sa balaod. No? Nahitabo kini sa templo human sa daghang pagsulay sa mga leader sa pagbitik ang Hesus nga nagpakita nga kining specific nga tao kining magtutudlo mas nakasabot kang Ginoong Hesus sa balaod kaysa iyang mga kauban. Gisultian ni Ginoong Hesus ang maong eskriba nga siya nag-ingon, dili halayo sa gingharian sa Dios. Giingnan niya ang maong eskriba, dili ka halayo sa gingharian sa Dios. Tungod siyang gideklarar. So ang paghigugma sa Dios sa tibuok kasing-kasing nagpasabot og kusog uban sa paghigugma sa silingan sama sa atong kaugalingon. Mas labaw pa sa mga ritual o mga tuto nga atong gihimo o atong mga buluhaton sa iglesia nga wala gyud nato mapahimutang sa iyang sakto nga diin kini mohaom. Ang prioridad gihimo kini sa Dios, ang paghigugma sa Dios ug paghigugma sa silingan mao ni usa ka balaod mga igsoon nga dili duha ni kabuok nga sugo apan usa kani dili ni siya mabuwag. Kun asa ning usa, naasa ning usa. Paghigugma sa Dios o paghigugma sa silingan gihimo ng usa ni Ginoong Hesus. Usa na duha ka butang apan usa ka balaod. No. Ang pangunang leksyon mao nga ang kinasuluran sa kasing-kasing nga gugma alang sa Dios ug sa uban mas mahinungdanon o importante kaysa panggawas nga relihiyosong mga buhat o sakripisyo. So ang relihiyosong mga buhat, ang giiguan niya katong mga relihiyoso, mga magtutudlo sa balaod. Ang tinuod nga espiritual nga debosyon gisukod pinagi sa gugma ug pagkamasinugtanon, dili lamang sa seremonyal nga nagsunod sa balaod. Ang eskriba nagpakita sa kaisog sa pag-uyon kang Ginoong Hesus, wala siya mahadlok na kontrahan siya sa Saduceo ug sa mga Parisiyo ug bisa pa mga Herodians. Kay nakita o nasayod sila nga sila kauban apan niya ng panahon na wala ba ni sila mag-istoryahan na hindi diha sa kwarto o sa sulod sa lawak o balay nga naara sirado. Naani sila nag-istoryahan dito sa publiko o nadungog gayod sa mga Saduceo, nadungog gid sa mga Parisiyo ang iyang deklarasyon nga tinuod ka nga midapig siya nilang panahon na ni Ginoong Hesus.
kay tinuod man. Tungod sa gideklara ni Ginoong Hesus. Pamati, pinaagi sa Shema. Pamati. Gidayeg ni Hesus kini nga pagsabot nga nag-ingon nga ang pag-una sa gugma sa ritual mao'y makapaduol sa tao ngadto sa gingharian sa Dios. Kini nagpasiugda sa sukaranan nga kamatuoran nga ang Dios usara ug wala nay lain. Kini nag-auhag sa pagbalhin gikan sa legalistic nato nga kinabuhi nga pamaagi, diin naghatag og kabug-aton kini nga relihiyon ngadto sa usa ka pagtuo nga nakabase sa relasyon nga nakasentro sa gugma sa Dios. So dinhi gi-emphasize gyud ang Dios usa ug nagkinahanglan og hingpit nga gugma. Dili partial, magamit pinaagi sa paghatag og gibug-aton nga ang tinuod nga pagtuo nakagamot sa dili mabahin nga debosyon ngadto sa Dios, dili mabahin, dili partial, no? Kinahanglan gyud kinatibuk-an sa atong kasing-kasing. Alang sa uban nga walay pulos nga mga ritual, no? Dili nato ibaylo. Nagkinahanglan kini og papahiuyon sa kasing-kasing, huna-huna og sa mga buhat subay sa kabubuton sa Dios. Nga mubalhin gikan sa pagka-legalistic sa usa ka tawo ngadto sa kinasing-kasing nga masinugtanon. Wala ta masayod ni atong iskriba unsay sunod na hitabo. Apan ni atong tungura iyang giaprobahan nga tinuod ang gisulti ni Ginoong Hesus. Gila sa skriba nga ang pagigugma sa Dios ug silingan mas importante kaysa tanang sakripisyo ug halad. Nini higayuna, mao ni ilahag yung pinaka-importante kayo kining ilang mga halad. Kay bisan gani kining mga Sadusiyo, kining Parisiyo, kining mga iskriba. Naa ni sila mga tagsa-tagsa ka garden sa ilaha. Unya sa matag higayon nga sila magluto og pagkaon na tint, dill and mint nga mga dahon na nga isagol nila sa ilahang giluto. Kay balo ba mga igsoon? Nga kanang ilang gipangkuha nga mga dahon nga ilang isagol sa luto, ila nang kuhaan og 10%. Bahin-bahinon na nila ang mga dahon, no? Nya dadunan nila sa templo kay ilang ihalad. What a nonsense. Laya na dito. Ingon ni ana sila ka sincerely wrong. Kay bisan pang mga dahon gani ilang gibahin-bahin, kay 10% ilang ihatag ngadto sa Ginoo. Mao na ang mga taas kayog sa labutan, mga bright, mga bantugan nga nagtuon sa balaod sa Dios. Apan matud pa sa Biblia, ang kalantip sa salabutan sa katao dinis kalibutan buang-buang alang sa Dios. Oh. The wisdom of man is foolishness to God. Ang nanghinubrang kaalam bugat sa kinabuhi, matud pa ni Solomon. Sa bersikulo 33, nag-ingon og ang paghigugma kaniya sa tibok nga kasing-kasing ug sa tibok nga salabutan ug sa tibok nga kusog ug ang paghigugma sa silingan sama sa kaugalingon kini labaw pa kaayo kaysa tanan nga mga halad nga sunugon ug ubang mga halad. Karon wala naman ta nagpractice ani kaning naay of burnt offering. Mao man ilang gi-practice sa una, especially the Torah nga katong Pentateuch, mao man ilang gyud maghalad gani sila sa Ginoo every once a year. Magdala ning mga tao dito sa lain-lain nga dapit ug usa ka hayop ilang ihala dito mo na ang the day of atonement kanang pagsaylo, no? Unsa ba gitawag sa English? Yeah? Passover. May kay di ari ako manghod insulti. Salamat sa Ginoo. No? Salamat manghod. Passover. Once a year moadto na sila layuin daw kay lagi kanan. Hibalo ba mga kanang mga tawana, kanang mga Jew na siya, dili na mga Gentiles, mga Hudiyo na tuod nituo sila mga tradisyon. Sa primero bang adlaw sa tuig human sila maghalad dito, nagbuhi na sila og karnero o kanding o unsa man ilang ihalad nga dili gina nila patumbon sa yuta. Ilan ang limpyuhan ng matag adlaw bro sila dunay mga bisag gamay-gamay nga mga pulgas kuhaon gina nila kay ilan ang gihimo nga limpyo gyud nga alang ihalad nila inig panahon sa Passover, pagsaylo, once a year. Mao na mga igsuon nga wala na mauso karon. Tungod kay gibungkag na ni Ginoong Hesus. Kay nitabo sa una gihimo na negosyo sa mga Romano. Inigabot nila ngadto pero ang kaning naglihok dili ang mga Romano kundi ang mga sinugo sa mga Romano nga mga Hudiyo rasad.
Nga moingon sila dito, mao ni akong ihalad, tanaw na nila do, di na pwede imo kay hugaw na day ako. Day amo adire mao ni eksakto. Imagine, layo kayong bukid, layo kayong gigikanan pag abot dito, gi-reject ang ilang giampingan sa tibok tuig nga ilang ihalad ngadto sa Dios. Og i-picture na to ang atong kinabuhi karon. Pagkayahay, di ba? No? Wala tayo adtoon sa Jerusalem, dili ta mo adto sa Jerusalem maghalad, mo ani ta sa church ug musimba, mga lagad sa Dios kun doon na may opportunity nga naay mga ministry dinhi nga nakinahanglan og tabang basin ganahan mo o gusto ba mo, no? Nakinahanglan tag teacher sa children, nakinahanglan ta sa ushering, nakinahanglan ta sa praise and worship, unya nakinahanglan sa kog pastor kasi mo puli diri. So ingon ni ana, nindot kayo ron, bulahan kay ta karon mga igsoon kay wala ta maglisod-lisod sa atong kinabuhi. Unya ang nakalisod pagid sa una kay wala may series ba sa una? Ano series man sa akong gingon? Walay sakyanan sa una. Kundi sila magsakay og camel. Advertise ko na. Maglakaw na sila. Kundi magkaravan. Hasta pila ka adlaw mabot pagbulan nilang biyahe o makaabot sila dito, mahalad nila ang hayop, nga nag-abot dito, i-reject lang sa mga Hudiyo. Mabitan ang kadungog kuskraan, ang ako tigulang, Hudiyo. Saan mo ganang Hudiyo, ha? Bati ang image. So, ang kinagskasing gugma alang sa Diyos, gamit sa tibo kasing-kasing pagsabot o kusog, ug ang gugma alang sa silingan, mas importante pa kaysa bisan unsa nga external ug mga reliyosong ritual o sakripisyo nga atong pagabuhaton. Ang usa ka eskriba miuyon kang Hesus nga nagpasulod nga ang pagsulod nga debosyon ug aksyon mas labaw pa sa seremonyal nga hatag sa templo. Mao ni ilang gihimo. Sila'y naghimo ani nga mao ni buhaton magsakripisyo gitag usa ka tuig. Kinahanglan maghalad tag mga hayop, ang uban mga kwarta, uban pang ang dili in town dili maka-afford ini kabut dito gikan palayo kay bukid wa may ka-afford ipalit og karnero na may nasa sila baligya ditong pati. Oh, wala kay dalang karnero. Di may pati diri oh. Pero pareho rag precious karnero ay grabe. Ingon anak. Salamat sa Ginoo way pati. Dinhi paghuman silang paginagstorya. Sa labing dako nga sugo usa ka magtutudlo sa balaod nagpamatuod sa pagtulon-an ni Ginoong Hesus. Mao ni ang eskriba nga nag-ila nga ang gugma sa sulod labaw pa sa ritual sa gawas. Ang atong gugma sa Dios, ang atong gugma sa atong isikatawo, mo nagingon ang gugma sa sulod, labaw pa sa mga ritual ng atong pagabuhaton, sa atong pagkamayong tao dito sa gawas. Gikinahanglan man ang atong mga igsoon apan ang mahinungdanon nga atong siguroon nga atong pagtabang, ang atong paghimo nini. Dili sa pagtabang nga kita baslan, dili sa pagtabang nga kita ilhon, dili sa pagtabang nga kita tan-awon nga buutan o maayo apan aton ni gihimo tungod nining maong balaod. Gihimo nato ni tungod kay ang paghigugma sa Dios naka dikit gina siya diha sa paghugugma sa imong silingan. Mao ka na ang balaod gihatag sa Ginoo. Ang bersikulo nangatarungan nga ang pagkamasinugtanon o gugma alang sa Dios mas importante kaysa pagbuhat lamang niini nga giisip nato nga katungdanan, no? Usahay ato naman ning kuan ang atong mga katungdanan nga mao ni atong pagpangalagad sa Ginoo. Nagpasabot kini nga ang mga ritual walay sulod kun wala kini gipaluyuhan sa usa ka tinuod may gugmaon nga kasing-kasing. Pwede ra day na ritual. Pero mao lagi na. Ginahanglan paluyuhan sa usa ka tinuod. May gugmaon nga kasing-kasing. Ang gipasabot ni nga ritual dili ni katong maghalad tag magsunog-sunog ta. Kanang atong maghimo maayo nga pagtabang sa atong isig-kaingon. Usa na sa mga ritual nga ginahimo nila. Pagbuhat og maayo sa uban. Gisultihan ni Jesus ang eskriba nga duol na siya sa gingharian sa Dios tungod kay nasabtan niya kining mahinungdanong kamatuoran. Kini nga passage mga igsoon na pasiugda nga ang Dios nag-una sa pagsulod nga pagsalig sa usa ka tawo ug aktibo nga mahigugmaon sa pag-alagad sa uban kaysa ritualistikong pagsunod lamang. Siya ang nag-una, nagpakita sa Ginoong Hesus tungod sa atong gibasa ganiha nga gidugmok iyang kasing-kasing didto sa Getsemane. Iyang giula ang iyang dugo. Iyang kasing-kasing, iyang kusog, iyang kalag tungod og alang kanato. So ang atong pagtulon ng mga igsoon, ang sinsiro ug bug-os nga kasing-kasing nga gugma alang sa Dios ug silingan, mas bililhon pa kaysa panggawas nga relihiyosong mga ritual o mga halad. So klaro kayo,
Di mapatudan ni Ginoong Hesus nga ang una nini nga gugma sa pagpasulod o pagpaduol sa usa ka gingharian sa Dios. So mao gini ang una, katong atong gistoryahan ganiya. Samtang ang sakripisyo mao ang sentro sa pagsimba sa daang tugon. Kani ilang mga sacrifices mao ni. Kini nga bersikulo napatinaw nga ang paghigugma sa Dios uban sa kasing-kasing kalag unahuna ug kusog ug paghigugma sa silingan labaw sa bisan unsang balaod nga sinunog. Kaning duha mao ni pinakadako nga balaod nga gihatag ni Ginoong Hesus ug wala nay laing labaw pa niini nga balaod. So anita si ikatulo nga lakang. Ang ikatulo lakang sa pagsabot ngadto sa pagtahan ato ning gitan-aw dinhi kung kita nakasabot sa pagtulon-an sa Dios mao ni magdala kanato ngadto sa pagtahan o pagsurrender ngadto sa ato ang kinabuhi ngadto sa Dios. 34 nagingon sa pagkita ni Hesus nga malamon ang iyang pagtubag siya mingon ikaw dili layo sa gingharian sa Dios ug maniadto wala nay nanga sa pagpangutana kanila. Nahilom na ang mga Pariseo, nahilom na ang mga Saduceo. Wala na sila mangutana tungod kay ang giaprobahan o giila sa eskriba ang tubag ni Ginoong Hesus nga sakto ang iyang tubag. Gidayeg ni Hesus ang pagsabot sa tao apan gipasiugda ang usa ka critical nga hawang. Nagpasabot kini nga ang iyang pag-ingon nga siya duol na apan subo palandungon nga duol na siya kay nahibaw siya sa kamatuoran panduol na siya sa gingharian sa Dios. Lahi sa atong kinabuhi mga igsuon, atong pagkakristohanon, ang atong kahimtang, duol na ta sa gingharian sa Dios. Paano siya atong gikinahanglan? One more step of faith para makasulod na ta sa gingharian sa Dios. Apan usahay magdili-dali ta kay doon na tayo gikawilihan sa kalibutan. Lord, ay sa Lord kay ako mangod na pa Lord. Nya na. Ay sa Lord kay naa pa ko na lingaw pa ko sa kong kinabuhi. Walay nasayod kano sa takwaon sa Ginoo. Ang minungdanon nga atong makita nga kining pulong ni Ginoong Hesus nga ikaw haduol na. Gipasabot niya haduol ka na sa gingharian sa Dios. Padayon, lakang, ditso sulod, ayaw paghunong. Mura kag usa ka pasahero sa airport nga diin na kay ticket imo nang o sige na ipa-register na nimo dito, di man na-register. Imo nang gipakita dito nga imong flight mauning orasa, ready na. Apan kay balo ka nga hapit na mulupad ang eroplano nara ka sa gate wa ka mulakaw. Anto nilupad ang eroplano. Mao ni ang kahimtang makumpara nato nining skribo o skriba. Tungod kay dili gid niya madawat nga higugmao niya sa Ginoong Hesus. Ang pagtulunan eksakto apan si Ginoong Hesus para niya lahi. Mao nagingon siya og nakasabot pa siya sa pag-ingon ni Ginoong Hesus nga haduol ka na sa gingharian sa Dios. One more step luwas ka na. So mangutana ko nato karon. Ibutang nato nga usa na lang ka lakang usa na lang kalakang. Mahug ko. Tapa. Usa na lang kalakang padung natas gingharian sa Dios. Maglangay-langay bata, magdugay-dugay bata sa atong kinabuhi. Dili ba nato sabton ang dakong balaod nga walay laing labaw nga balaod nga mao pagigugma sa Dios, pagigugma sa atong silingan? Kitang tanan mga igsuon ana ata haduol sa gingharian sa Dios. Ang mahinungdanon nga kita do not tay step of faith nga kita gayon mo padayon sa atong kinabuhi nga Kristohanon. Dili ta mulunga, dili ta muundang, magpadayon ta sa atong gibuhat, sa atong buluhaton, sa atong pagpangalagad sa Ginoo hangtod sa katapusan sa atong kinabuhi nga sa panahon nga moabot nga kita mulakang na ug makasulod na kita sa gingharian sa Dios. So doon ay mga pangutana. Ang pangutana nga akong ihatag nato apil ko, nahibalo ba kita sa kamatuoran bahin sa gingharian sa Dios? Mao nay pangutana nga ang sunod ana paapas nganong nagpabilin ka pa sa gawas.
nganong wala man ka mosulod. Maunay pangutana sa atong kinabuhi samtang buhi patani pataning kalibutan tungod kay daghan kaayong mga lingla, daghan kay tag mga kawilihan sa atong kinabuhi, daghan tang anugnan pagbiya apan wala nato tanawa nga mas labaw pang manindot kung kita anaa na sa kiliran ni Ginoong Hesus. Ang pinakanindot, pinakamaayo o dako gayod nga kalipay nga atong bation kun naa ka sintros kabubuton sa Ginoo. Ilabi na gyud nga sa imong paglakang, sa imong pagtuo diha sa Ginoo, tungod kay ikaw nagpadayon sa imong kinabuhi nga Kristohanon, ikaw nagmatinud-anon sa pag-alagad sa Dios, sa imong paglakang gingharian sa Dios, anaa ka na dinha nagsugod na og kinabuhi uban kaniya. Walay kasakit, walay kamatayon, walay luha. So ingon ni ana kining maong pagtulun-an mga igsuon. So dinhi naingon dinhi nga mangbalang espiritu nga nagpuyo kanato sa higayon nga kita maghinulsol sa atong mga sala ug mutuo sa nga si Hesukristo namatay alang sa atong mga sala. Alang kanato ug nabanhaw gikan sa mga patay. Unya ang espiritu sa Dios nagpuno kanato sa gugma sa Dios, gugma sa Dios aron kita mahigugma sa Dios sa atong isig katawo. Mao na nga kita mga igsuon, wala tayong mahimo ug walay Ginoo sa atong ginabuhi. Ang atong paghigugma sa atong isig katawo dili na ato. Giingon din ha, gugma nga dili atoa, kundi gugma sa Dios nga atong gihimo aron mahigugma kita sa atong isig kaingon. So kumusta man ang atong relasyon sa matag usa? Kumusta man atong kinabuhi nga Kristohanon? Kumusta man ang atong kahimtang sa atong mga silingan? Kumusta man atong kahimtang sa atong pamilya, sa atong mga kaigsuonan? Wala ko masayod kung unsay atong mga kahimtang sa matag usa, no? Apan susama ra ang tanan tungod kay kung ikaw mituo ni Ginoong Hesus nga siya ang nagdumala sa tanan. Ug mituo ka sa balaod nga pinakataas ug wala nay lain, higugmaon ang Dios ang silingan o isig katawo. Sigurado nga ikaw ang sunod nga lakang ang Dios nay muhatag kanimo sa imong paglakang ngadto sa gingarian nga walay katapusan didto unya sa langit. Amen. Ato pagpakanang tong buhay Dios mga. Salamat sa Ginoo, no? Hallelujah. Magampo ta amahan namo nga langit nun. Salamat Ginoo sa mensahe nga imong gihatag ning kapunon. Nagampo ako Dios nga mudatom kini sa kasing-kasing sa imong mga katawhan nga kini Ginoo Lord magahatag kanila og kadasig kapag padayon sa paglakaw diha kanimo Ginoo God Lord. Nga sila Ginoo magpadayon Ginoo usab God Lord sa paghigugma kanimo Ginoo Lord sa tibok lang kasing-kasing kalag kusog Ginoo Lord God. Nagampo ako Ginoo God nga ila usang higugmaon ang ilang mga kaigsuonan o mga silingan Ginoo God. Labi na gyud ang ilang pamilya Ginoo God tungod kay mao kini ang imong gisugo kanila Ginoo pinakataas nga balaod. Ako nagampo Ginoo God nga sila Ginoo makabaton og pagtulun-an nga ila gayong ikinabuhi sa matag adlaw Ginoo samtang sila nagapadayon sa pagpangalagad kanimo. Dalaygon ka o Dios walay katapusan kini ang pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen.